ug kini ang inyong alagad pagtuki tats Samson makiguban kaninyo sa kauran sa pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Enero 7, Enero 12, mga igsoon, no? Karong adlaw, sorry kayo, no? January 12 na kita karon ug atong pagaisgutan mga igsoon ang tinubdan sa sayaw sa sinulog. Apan sa dili pa tuguti una ko sa pagpangayo kaninyo katahuran, no? Labi na gyud ninyong mga suki kayong tigpaminaw diha sa mga laylaing isla nga nagpalibot nining probinsya sa Subo, no? Unahan na to diha sa isla sa Negros, isla sa Leyte, diha pod sa Camotes Island ug ingon man sab sa Bantayan ug ingon man sab sa mga lugar o mga dapit nga maabot ninyo atong pagsibya diha sa lalawigan, no? Or sa Mindanao area nga maabot nini nga to ang pagsibya. So kaninyong tanan maayong good morning sa atong mga nanay, suki kayo, no? Natong mga nanay, mga drivers diha, mga negosyo, no? Silang tagsa-tagsa ka mga panginabuhian kaninyong tanan, maayong good morning og pit senior ninyong tanan. So og ingon man sab ako sang i-greet, no, nga to ang mga kaigsunan diha sa Danau City, labi na gyud sa office, sa veterinary office diha sa Danau City, ug ingon man ang ilang mga partners and stakeholders, no, kagahapon. Congratulations, successful ang inyong gihimo nga training, no, uban sa Rafi. So kaninyong tanan maayong buntag. So nini nga to ang paghisgutan mga igsoon, no, atog yung tagaan og higayon paghisgot ang mga kalihukan, no, labi na gyud sa Romano Katoliko nga magsaulog, no, sa Pista Senior. So nini nga to ang pagsibya karon aton ni siyang paladman ug atong sayran, no, unsa man gyud ang tinubdan sa sayaw sa sinulog sumuna nga matud pa sa gipang sulti, no, nga aduna ko ni duha ka pamaagi sa pagampo, no, sa pag-praise and worship. Pinaagi ko no sa pagkanta ug sayaw, no. Apan kining maong dakong selebrasyon karon ngatong sa ulugon dinhi sa Cebu, sa dakbayan sa Cebu, nag lambigit og sayaw, no. Unya naasay pagsangyaw. So mo na siya atong sayran kung sa may kahulugan ini sa pagsayaw diha sa ato ang pagtuo sa Batang Hesus, no. So mo na siya nga ato ning sayran kung diin man gagikan unsa may mga kausaban o karlahian nga giintroduce karong tuiga. So nunot niini kuyog gimi ninyo mga igsoon karon mahatagan ta o kasayuran kung unsa maning mga giisgutan o buot natong hibaw-an niining ato ang tulumon mga igsoon. So ang simbahan, no, sa Santo Niño ug ingon sab ang Sinulog Foundation busy na kaayo mga igsoon, na sila mga gipahigayon ng mga kalihukan. Gani karong adlaw pagahimuon ang Sinulog sa Kabataan sa lalawigan. Unya ugma sad ipahigayon ang Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan. So mao kini siya ang mga kalihukan karon haron pag padayag, no, sa ato ang pag honor sa Batang Hesus nga si Senyor Santo Niño. So muna nga nining ato ang pagsibya kuyugan ta sa atong dinapit, no, atong ipaila kaninyo mga igsoon ang kasamtangang Executive Director sa Santo Niño de Cebu Agustinian Social Development Foundation Incorporated, wailain kundili si Father Tito D. Suquinho, USA. Father Tito, maayong buntag. Buntag taos ug sa akong paminaw sa DYLA. Senyor. Wait, Senyor, Father, no? Unya, muna nga kuyugan ta ni Father Tito karon iya gitang iyang i-explain, no, iyatang katagaan og kasayuran nining kabahin sa sinog or sinulog, no. So siguro Father, unang sigurong among gustong sayran diha nimo kung katagaan mi nimo og explanation or hulagway unsa man gyud ning sinulog.
diin man ni siya gikuha angan nga sinog. Well, sa ako ang pagsabutin ninyo, I'm not really a Cebuano, no? Apil ni sa Isip Agustino, no? Bahin kami sa tradisyon, no? Ning devotion kang Senior Santo Niño. So I think para kanako, no? I've been here for nasayin ko sa Basilica mga 5 years na nako, no? So in a sense, I'm an insider ug outsider sad, no? So dako ako ang respeto sa debosyon sa mga Cebuano, no? And paglantaw na ako sa sinulog na labi na gud every day human sa misa, sa last mass, no? Na kita gi-introduce na sinulog no? Sumusayaw ang mga tao niya na siya. You know what? I look at it as a dance of faith. No? Sayaw sa pagtuo. Sayaw sa so pagtuo. mo nang ato ang usa ka kinalahi na ekspresyon labi sa mga Cebuano, mga Pilipino. We are very expressive. So mo nang ang panglantaw sa ato ang devotion ng Santo Niño, that the sinulog o the sinulog is a dance of it's an expression. It's not just na popular na kuan o kagnang na siya, but it's yung tradition for hundreds of years, no? Kung ato gyapon ginasaulog, no? Ato gyapon ginahatagan og importansya. So that's my take on the that's my take on the definition of sinul, that it is a dance of it, is an expression of the specific expression, no, sa mga Cebuano, sa mga deboto sa ilang pagtuo kang Senior Santo Niño. So mo na maigso, no? Matud pa ni Father Tito, it's a dance of faith, no? Ang sayo sa pagtuo diha mapakita nimo ang imuhang siguro pagpasalamat, no, sa mga grasya nga dawat nimo sa tibok tuig, no? Ang imuhang paghalad, no, sa batang Hesus. So mga igsoon, kuyo gimin ninyo murag nagkanindot ang ato ang diskusyon unya kung mupadangat mo sa inyong mga pangutana o ganahan mong mo interact sa ato ang mga bisita karon, palihog ipadala lang ang inyong mensahe sa numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Kung balik ko na atong pagtuki hotline, ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754. O baka ipadala ang inyong mensahe sa ato ang pagtuki mobile sa numerong 0932-859-5919. Again, ang antong pagtuki mobile 0932-859-5919. Mga igsoon, kuyugan sabta sa ato ang suki pod kayo, no? Ang kasamtang Executive Director sa Culture and Heritage Unit sa Ramon Abatis Foundation Incorporated, Waylain. Ang usas akong mga mentor po, no, sa Rafi. O among ma-update sad nga team leader, unit head. Waylain kundi si Ma'am Joy Hira. Ma'am Joy, good morning. O Pit Senior. Pit Senior, Sir Tats, no? Kuan nindot kay siya description mo ganahan sad ko adto da. Pero quality naman good with mga kaigsuunan sa Ramon Aboitiz Foundation nga dili man na siya nagpakita kung unsay ranggo, kung dili unsay imong contribute dito sa Ramon Aboitiz Foundation. So mao na may buntag sa atong suking tigpaminaw, Pit Senior ninyong tanan og maayong bagong tuig, no, kay mao pa man ni pagbalik nako nga mo greet ko bagong tuig, hinaot pa unta nga labi na sa Cebu nga isugda nato ni Senior Santo Niño nga mabulahanon unta ang atong tibuok tuig og ang atong labi na kay Year of Faith rabaron, Sir Tats, mahimo sang mabulukon og ma-strengthen ang atong pagtuo sa Ginoo labi na tungod sa daghang pagsulay, no, kung may unta nga na climate change, pero kani manggod tungod man ni sa pag-abuso sad sa tao sa gihatag sa Ginoo niya nga gasa, unya mao ni nga kanang kung ma-strengthen nato ang atong faith sa Ginoo, din makakita ta nga kani diing tanan dili ni ay ako, Sir Tats, di gid ko maingon nga
punishment nis Ginoo, but actually punishment ni natong mga tao sa atong gibuhat sa atong kalikupan, no? Nag-lecture na ko. Maing buntag unya, mo-greet unta ko, Sir Tats. Yes, go ahead, Ma'am Joy. Mo-greet ko sa tanang mga tourist police, no? Kahit suking tigpaminaw gid nato dinhi sa Cebu Oba. City, dito sa Lapu-Lapu City ug sa Mandawi ug tanang mga kapulisan ug miyembro, I think armadong kusog, no, because especially sa newspapers nato, Sir Tats, nakita nato nga nagkahupong ni ang mga nagkadaiyang agencies, no, nya mugreet sad ko sa kuan ni Captain Muela sa Naval Forces Command kay ningon kung ako siyang i-greet kay nag-text man mi nga busy sa day sila sa preparations, no, sa kuan. So inana akong i-greet sad ang atong mga nanay, no, ug ang mga culture and heritage enthusiasts niya mamugrit ko ni nang titang Diola ug sa iyang Uy. mga Get well soon, no? Get well soon. Mugawas sa taon sinang titang Very good. sa ospital unya kanang naay mga kakulian, pero kabaw ka makita nako ba nga kani sinang titang pagka ospital niya ningon din ko nga, Senyor Santo Niño, tabangi in taon ni sinang titang kay perti gud ni dedicated, Yes. gyud makita gyud nimo ang iyang faith. Imagine 87 anyos na gud siya, pero kay baw ka ang iya yung gisigihagkuan nga makaabot siya para makatugtog siya tugtog sa iyang drum unya maka-lead siya sa iyang mga kabataan ng titang Yes. kuan kanang kabaw ko mugawas naman ka sa ospital, get well soon unya magkita ta sa Casa Gorordo kay do naman sad tay kalihukan sa Buhon. Casa Gorordo. Naagi na siya pirmi, Ma'am Joy, no? Nga kuan sad, no, dedicated sad sa Senyor Santo Niño kay apil man na sa atong tradisyon sa atong panimay, sa bay sa Casa Gorordo. So nindot kay atong tuig ron, Ma'am Joy ug Father Tito, kay every year, no? Ang Cebu murag bulahan kayo kay kada tuig ablihan gyud og usa ka festival o kanang Dako kuan nga. gyud, no? Pag sa ulog sa I think it's a importante celebration na- of faith, no? Yes. Even di ba Father Tito ang atong kauban sa kuan ba may nakanindot ni Father Tito is because ang iyang advokasya which is as member of the Augustinian community is going into the environment unya dadon ang sa Sir Tats kanang nabitay kung simba o marabag ang imong faith ko to sa simbahan, dili na tinuod kung dili ang imong pagtuo imo sad nang kanang giingon nga walk the talk ambot Yes. sa among istorya ka musulti ka pero imo sang buhaton, no, Buhaton. ang kuan ang muna nga nindot nga advocacy. In fact makita nako, no, in interacting with ni Father Tito mga kaigsuonan, makita nato nga dili gyud kinahanglan nga adtura kanang ang Santo Niño tabangi kung dili ang Santo Niño di ay mga tabangan daghan man kay mga examples na atong makita later on niya kanang daghan kini testimonies on bato balani sa gugma gyud siya kay kanang ato nang hisgutan ron. magnet gyud siya na mga developments ba nga nindot gyud kayo, and I think over time ang kanimang kong faith, no, I'm talking as kuan faithful nga kada bang dili man gud ni siya nga ingon nga kuan na gyud kay ko daghan akong faith karon di na gyud ni makuan, but rather mugro gyud na siya Father Tito, no, nya naa gyud daghang experiences nga ikaw ra gyud og ang imong ang Ginoo ang experiences, but ang kanisa siya mahimo ni siyang testimony dito sa ubang tao, which also allows us nga mahimo sad ni silang converts or ma-strengthen sa ilang faith. Mao ba na inang naatay community kinahanglan day kuno, Sir Tats, nga naatay community kay ang community mao na siya mo padako sa atong pagtuo. Yes. Ma'am Joy, sa imong nahibawan kining sunog, no? Diin man gyud ni nakuha niya ang diin man siya nagsugod base sa ato ang Well, actually ang prevalent nga explanation nila ang atong makita, no, nga gikan ni sa murag kani man gud, Sir Tats, I think before ni abot ang mga Espanyol dinhi doon na may kuan, doon na community, doon na kultura, doon Okay. na sosyedad, no, doon na society nga namuyo dinhi. Okay. Unya doon na sila kaugalingon nga pagtuo. Of course natural man na, normal man na